sila guys. Ang akong mga kauban kada adlaw buntag ug hapon. Kay ako raman dire kay eskwela man ang aho ang kinalanggang anak. Si Apple ug si Ashley. Mao ra ni sila akong kauban guys. Nanghabuotan sad ni sila. Kapag kairing. Anha ra gyud sila sa gawas. Dili sila mosulod sa among balay. Wala pa ni sila ipamahaw guys kay ang among dinungag sakto ra gyud namo. Sakto ra gyud namo ang among dinungag. Kung kinsa tong gusto nga mo sponsor og bukog, ihatod lang dire sa Sitio Calvary. Shout out ko ni Merna Sisa. Kada hapon gyud na siya maghatod og bukog dire sa Calvary. Kada hapon gyud ni siya maghatod kay hintaw nang amo ang ipakaon anig pamahog udto bukog naman lang. Wala na may unod. Kinsa tong mo sponsor aning mga iring guys, daghan man ni sila. Bisa na lang intawg bukog. Idan adiri sa Sitio Calvary. Sa una guys na nag-sponsor nako nga tagagawas. Tagagawas para ra gyud sa iring. Thank you for watching guys. Salamat. Kani gyud nga iring mao ni akong paborito kay labing. Labing jud ni siya, di manungkab. Huwat kagid intaw ni siya. Muna nga nakakat-on jud ko anig lab niya. Sama na sad ni siya sa akong anak. Thank you for watching guys. Tuwa sa altar ang usa. Usa ka iring. Tuwa ni Birhen. Thank you for watching. Salamat. Butan man sad ni silang tanan oy, pero labing gyud ring isa.